Dom alang sa atong mga health protocols, sakto nga pag Yeah.
sulodin misa atong i-appeal sa atong pag-ampo ang mga musunod nga intensyon. Misa pasalamat nila Martina Mungkada and family, Mr. and Mrs. Palero family, Sampayan family, Ritzilo Idani alang sa iyang 18th birthday, Munina Acosta and family, Mr. and Mrs. Esmeralda and Floriano Bulahan and family, alang sa kapahulayan sa kalagmila, Ignacio Senior, Eugenia, Ignacio Junior, Joel, Nelson, Roman, Maria, Rolita, Richard, Wilfrido, Mario, o Marietta. Mga igsuon ko diha kang Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. Ania nakita karon sa ikalima nga Domingo sa ordinaryong panahon. Diin gipadayag kanato nga ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi makaplagan lamang diha sa Ginoon. Niining Santos nga Eucharistia atong ihalad sa Ginoo ang atong mga pasalamat uban sa pagtuo nga makaambit kita sa iyang kahimpitan. Uban ni Reverendo Padre Eliseo Sangon, MSP, nga mangulo niining Santos nga misa, palihog manindog ang tanan. Samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo og ang gugma sa Dios og ang panagiyosa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, magulusong kita sa atong mga sala aron maandan kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisa lako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kanindi mga igsoon, nga nakalapas ako na pag-uyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa aking buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa ng amor ako kong Santa Maria tayo na iulay sa tanan mga anghel at mga santos, o kanino mga igsoon, aram ikaw ligampo sa Ginoong atong Diyos. Kalayaan ta kita sa Diyos na matagagahan sa tanan, pasayoon sa atong mga sala, dadaan ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Thank you.
mag-ampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong limang gugma. Niguna kanunay sa imong panalipod kami nga nagasalig lamang sa mong paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak, na buhi o hari o ban kanimo o sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Si Job nagingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandi nga musilong sa landong, ug sama sa mumuo nga nangandi sa iyahang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kalaod. Ang matag gabi'y naghatag kanakog kaguol. Kung mahigda ako, aron matulog, magaginod ang takna, maglimbag-limbag ako tibuok gabi'y, ug mangandoy sa kaadlawon. Nang labay ang akong mga adlaw, nga walay paglaom, masulin pa kini sa lansadera. Kinandili Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw, natapos na ang akong kalipay. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio, ang tubag. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Daiga ang Ginoo kay siya maayo. Awitig pagdayig ang atong Diyos. Kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdayig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Iyang giayo ang masulubon. Iyang giyunaran ang ilang mga samad. Siya nagaihap sa kabituunan. Iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Dako gayod ang atong Ginoo nga makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga daotan iyang gisalikway aron mapukan. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo. Tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Sangit, gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa Ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan, sanglit nagbuhat man ako niini, iyon nga katungdanan ko. Nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol mapaabot ko? Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagbayad niini, sa walay pagpahimulos, sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa Ebanghelyo. Dili ako ulipon, ni bisan kinsa. Apan, nagpaulipon ako sa tanan, aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao,
aron maluwas ko ang kapila kanila. Sama bisan unsang pagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindo. Anaa usab kanimo. Kinatbog gikan sa Ebanghelyo sa mala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Gikan sa sinaguga miadto sila sa pinayanan ni Simon og ni Andres og kuyog nila si Santiago og si Juan. Niining higayuna ang ugamang babae ni Simon gihulantan o naghinda. Sa pag-abag ngayon ni Jesus dito, gisugilan siya may tungod sa masakiton. Gibuon ni Jesus ang masakiton, likuptan ang kamot, o gipabangon. Duha-duha, gihuwasan sa ilanat ang masakiton, o gunya, nisilbi siya kanina. Sa pagsalot na sa adlaw, gidala sa mga tao nga ito kang Isus ang tanang masakiton o ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod dito magpundok sa tabangan sa balay. Unya, giayon ni Isus ang dagang mga tao na nag-antos sa nagkalayaing mga sakit. O iyang gipagula ang dagang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsuti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawang pagani, nibangon na si Jesus o nilakaw. Nigawas siya sa lungsod o niadto sa usakadapit na awaaw o pag-ampo dito. Apan si Simon o kaniyang mga higala nangita kaniya. O sa diyang nakitan nila siya, nilay sila ang tanay nangita kanino. Apan nito bag si Jesus, mangadto kita sa kasigbit ng mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay maupuri ang tuyo sa akong pagtahi. Busa ni Sir Jesus sa tibuok kanilya, nagwali sulod sa mga sinaguga, o gipagula niya ang mga yawa, gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Adunay usa ka pangutana nga atong pagatubagon. Ngunit man, adunay dili maayo mahitabo sa mga buot ang tao. Ngunit man, magkasagit pa mga buot ang tao. Nabuutan mong kaayos sila. Diha sa unang uhagin ng pagbasa atong nadunggayon si Hud. Usa ka bayong tao. Usa ka reliyoso. Sigit ampo na ay maayong pamatasan pero nga nung adunay maot na hitabo kaniya. Nga naman ingana ang pangitabo sa mga maayong tao. Kami ba na kasi nati na sige matag-ampo nga naman may maot nga pangitabo sa atong kinabuhi.
Nangutana ba mag-anak sa inyong sa Ginoo? Ako nangutana ko kadalang kabisis nga naman nahitabo ka na ako na nag-ampo man ko. Diya bitaw sa akong mission dito sa akong gilidistinuan. Ako nakita matag Domingo mula ka mangkog pinapamabog lakaw pito ka oras padulong sa akong kapilya kay wala may sakinan. Diya sa akong paglakaw nakaingon ko sa Ginoo nga naman na ay mga tao dito layong kaayo nga naman di sila mabuon nga naman palakon pa ko una sa paglakaw. Nangutahan ako sa Ginoo, Ginoo nga nang dagan ng alimatok din sa imong lugar nga dilit ako makita kaysa pagabiliwod maman akong misyon na muselfie kanino nga anuman ipapaakman kanino sa mga alimatok dagan kong pagutana o nga inibalik na ako sa akong gubito kaya ako may nag-iinsara tungkol kay misyon lagi. Wala may din na ginahanglan magluto kay kapoy naman. Naliman mo mo, 14 ka oras imong gilakaw matag Domingo. Dili ka ba mangutana anak sa Ginoo? Sa imong kakapoy, una maunong ka, nga nung ipagalaman ko nito din ang Ginoo, kinitawaaw ng lugar, dagang kayo pangutana. Una, dako na ko pangutana at nang giyon na ko atake sa malaria. Sa atang pagkakaybalo, ang malaria dili sa iyon nga sakit. Ngayon ako ginoo sa unang pagkaatake sa koa kahit pito man ko kaadlaw na digda nga wala may nagluto ka na ko, ako rausa. Mukamang lang ko, muadto lang ko sa kitsin kung kaya na ko malakaw. Kaya ako malaria na masatiyan. Maman ang sakit dito. Kay maoman ang normal nga sakit dito sa akong misyon. Kung wala kay malaria, ikaw pagatawag ko niya abnormal. Kaya ang tanang tao na ay malaria. Pag-abot na ako dito, wala pa ko'y malaria. Ako gitawag nila nga abnormal. Pinapipila ka bulan ang milabay, nagka-malaria ko, normal na ko. Sa inyong natabangan karon, ako o saka abnormal, kay kamang tanan walay malaria. Sa hayop mo na pangutanan ako sa Ginoo, Ginoo nga nang ipagalaman ko nino, dili sa mission, o gihatagalin mo kong malaria. O nga, wala bagyod mo luto ka na ako. Wala bagyod mo tabang ka na ako. Daghan ka yung pangutana nga dili matubag. Tungo sa imong kamaayo, nagyapon ang pangitabo nga dili nato madawat mga pangutana nga walay katapusan. Mao kana ang pangutana usab buhog diya sa unang pagbasa diya sa atong Ebanghelyo sa Jesus dipakita ka nato kung diyan sa mga pagutubang sa pagantos o mga sakit mga kasakit sa mga tao bisag usas siya o sa kadiyos dipakita niya ang iyang pagantos. Bisan ang Ginoong Hesus gani nato o sa kadus, gipakita man ang iyang pagantos. Inan ako, pagbalik na ako sa akong parokya na ay cross dito sa akong puyanan. Inan ako, Ginoo, gamay raman ni akong pagantos, mas dako ang imo kay kadaadlaw na man kagadapa sa cross. Mao na lang ang akong konsolasyon, inigabot sa akong kumbinto. Manalang di kaya nakalakaw ko, ikaw Ginoo, diya, sige ko pa sa krus. Diya sa mga Ebanghelyo, ipakita nato, una, ang usa ka babae, nagsakit, na naghigda, na ugangan ni Simon o Gilantan. Sa pagbubog ni Jesus sa balita, giad to dayon niya ang maong babae na nagantos. Ginoo niya, nikuptan ang iyang kamot o gitabangan niya makatindog aron ayuhon ang maong babae. Usahay sa atong kinabuhi, merkay kita sa mga masakiton
labi na karong panahon sa COVID, dili ta kinahanglan duol sa mga masakiton. Unsa gamay ni Kristo ni ana? Kasi si Kristo, kung kaibalo siya, kaugalan ni Ted, ni Simon, nagsakit, di ato man diyan dahil. Pero parang panahon na, dili na kita maduol na ay sakit basig COVID na. Kita ni hagit ni Jesus sa pagsuyog sa iyang gihimo kay kita man mga Kristiyano. Ikaduwa, si Jesus iyang iayo ang mga adunay mga sakit. Bintuduan kita ni Jesus diha sa paghimog milagro kung dili iyang ipakdilin sa mga milagro kung dili iyang ipakita ng pagkadiyos nag-antos usab sama sa atong pag-antos. Si Jesus din sa Ebanghelyo nagpakita sa iyang kabalaka pagkong mga pinaagi sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mao kana nga kinahanglan mag-ampo kita at ang pakusgan ang atong pag-ampo panahon ni pandemya. Kaya mao kana ang atong paglaon. Kaya kung wala nila, kung wala tayo kuptan ng paglaon, dako ang atong problema. Ngunit ang awan na kita mga Kristiyanos, mupatid babaw ang pagigugmaay o wala'y pagdumot sa atong mga isip kaingon sa atong, diya sa atong katilingban. Ikatulo, si Jesus nag-disgot dahil sa pag-ampo. Pagkatapos niya, giayo ang mga masakiton, nag-ato sa siawa o nga lugar o nag-ampo. Ang tuluog na pag-ampo, dili pag-ikyas sa mga problema sa atong kinabuhi o paghangin alang sa mga milagro at pag-ampo usa sa pagtagbo sa Dios. Kung kini makahimog ka nato, makahimog sa Diyos ng pananaw sa mga panghitabo karon. Mga isuwan atong panagamutan ang kinabuhin Diyos nun paniwala sa mga kasakit o mga nagkadaing problema sa atong panibot. Si Jesus, anak sa tao, anak sa Diyos sa kanino, makihiusa ka nato. Si Jesus, uban ka nato, o nagdasig ka nato, aron dili kita mabad-an o paglaong. Sa akong kasinatian dito sa misyon sa 20 kaanyos na tuyo sa lasang, nag-ingon ko na agidiyay ang Diyos nag-uban ka nako. Kaya wala man ko namatay diya sa misyon sa lasang, buhi man gihapon ko. O bisad na ako'y malaria hangtod karon, ay importante buhi o nagpadayon pagserbisyo sa Diyos. Paliog manindo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan ang makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit og sa yuta, og sa tanan makita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesus Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa walapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuog na Dios gikan sa Dios na matuog, gianak dili ginuhat usa kinaiya sa mahan. Pinaay kami niya na mahimo ang tanan, tumuod na ang mga tao alang sa atong kaluwasan, niya kanaog siya gikan sa langit. Salamat sa Espiritu Santo na himo siya na may lawas di kani Maria na ulay o na himong tao. Tungod ka na ito gulansang sa sakrus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na namatay o ginagol. Sa katalong adlaw na panaw siya, maroon matuman ang kasalatan. Misaka siya sa langit o nagalito sa tuo samahan. Mabalik siya na mahimayaan. Aram pagbukong sa mga buhi o sa mga minatay, o kamangyang dinharian walang katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o maghahatag sa kinabuhi. Nagkakitan siya sa mahanag sa anak, buhay sa mahanag sa anak, isimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, Santos, Katoliko o Apostoliko na simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayduan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kanyang buhay maabot ang kalibutan. Amen. Ang Diyos ang bugtong maguhupay sa atong mga balatian, puno sa pagtuo atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo sa matag mga muyo kita mayon, ayuha o dungga kami Ginoo. Ayuha o dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan ug ang mga tinugyana niini mamahimo untang kapahulayan sa tanang nag-antos ug gibug-atan sa mga panas-anon sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Ayuha o dungga kami Ginoo. Nga ang tanang tinugyanan sa paghiya sa katawhan diha sa panggamhanan magmatinud-anon unta diha sa lagda sa ilang pagkapinialan. Mag-ampo kita. Ayuha o dungga kami Ginoo. Nga ang pagsaulog nato sa World Day of the Sick karong umaabot nga Huwebes ato sa katestahan sa mahal nga Berhen sa Lourdes. Masinati nato ang gugma sa Diyos ug madawat ang kahupayan aron mamahimo kita ang instrumento alang sa pagtabang sa mga masakiton. Mag-ampo kita. Ayuha o dungga kami Ginoo. Nga ang mga tawo na mitambong ning misa karon, personal or virtual, ilabi na ang mga mihalad ug misa pasalamat. Nadunggon unta sa maluloyong Diyos ang mga tinguha sa ilang mga kasing-kasing. Mag-ampo kita. Ayuha o dungga kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makaambit na sa kahayag nga walay pagkapalong, kauban ang mga anghiles ug mga santos sa langit. Mag-ampo kita. Ayuha o dungga kami Ginoo. Nga alang sa atong personal nga katuyuan, mag-ampo kita sa hilom. Langit mong amahan, masalipon sa inyong gamhanan o makaayo na pulong, naginhaot kami na kining aming mga pangamuyo, imong dunggon o tubagon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paliwag manindo. Nagsuon pag-ampo kamo aron ang ako o inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios na mahan makadagahon sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Pagbuhat ang Dios namo naghimo ikaw ni Panginoon og Ginoo
na hinabang sa among kahuyang. Itugot na mahimuusab kini sila na sakramento sa kinabuhin dayon alang kanamo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay og mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay og matagagahan sa tanan. Angay og mataro nga Dios nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo og nahimo kami tawo. Dili sa kalibutan, dili lang kay ginatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Kung dili usab, gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Jesus, mao'y imong gasa kanamo, ug mao'y imong bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangya kami sa imong himaya, dulog sa ilang walay hunong na pag-awit. Sa pagtuo manluluwa sa kalibutan nga nagtubos kanamo pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwasa kami aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan inintang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimo tungod kay una kami giisip nga ngayon nga makatabang ug moalagad kanimo. Hibuan na kami ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinamdo ni kini ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Hibuan nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Romulo, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinamdo ni sa mga among mga igsoon nga nangamatay. Malaunan nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kami tanan. Hiniwa kami ang ayan na makaambit sa kinabuhing tunay o ni Maria, ang mga naulay sa Diyos, o sa mga apostoles, o sa mga santos na nagatunan sa inyong kaabutan latas sa katuligan. O ba ni kanila amoy ka nga baygon, o gamay ka nga himayaon, pinaagi niya sa Kristo ang inyong anak. Pinaagi ka niya, o ba ni kanila. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong kaharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang karunong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinuwa, luwasa kami sa dautan. Mangayon kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw ninyong panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaunon sa balik ni Hesus Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahum, ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo na nirinpa sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibinin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sama, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kahabutan, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga bulig og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, ipakita nato ang timaan sa pagginigsoonay. Yes. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalino. Kirimaw ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng didapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
palihog manindo. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan o usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo na magmalipayon kami na magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglood alang sa oratio, emperata. Kitang tanan, maluluyon o mapuangurong amahan, nidangup kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod batok ni ining kagaw nga COVID-19, nga nakahatag o kasamok, o mikalas na o mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sudungon, uban sa gugma, o pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Wag tanga ang kahadlok ug sakit ug sa mga ug sa kamatayon, iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas o kamaluluyon. Hatagi sila sa kabasko, sa hunahuna o lawas, kusog o sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niini maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana o pagkamaluloyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas niining krisis o magdala kanamo ngadto sa pagbag-o o pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangog kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Diyos. Ayaw tamaya ang among mga pag-ampo diha sa among panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay sa tanang katalagman o mahimayaon o bulahan nga Birhen Maria. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo. San Rafael Arcangel. Iampo mo. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Palihio manindo. Ang Ginoo maanaa kanimo. Maanaa usab kanimo. Ibuko ang inyong mga ulo o ato pangayon ang mga panalangin sa Diyos. Ginoo, nag-ampo kami alang sa inyong katawhan na nagtuo kanimo. Magimulos unta sila sa gasa sa inyong gugma o makikambit sila niini sa uban o ipakailap nila kini sa tanang dapit. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Huwag ang panalangin sa makagagahong na Diyos ang Amahan, huwag ang Anak, huwag ang Espiritu Santo mapunsan o takarino, huwag magpabilin o bankarino hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang Misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.